Okay, mayong mudto no usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala ini nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bueno adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw karon nga Sabado no pizza 21 na kini sa bulan sa pizza 21 na kini sa bulan sa Disyembre. O stilan mga higala no. Di na gyud madugay sa ulogon na gyud nato ang Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Nahala no. Kumusta naman kanong pulding? Ay okay kay ko pa der, wala gyud ko problema. Mura man lagi kang nigamay ug jutay. Ay mas bayaning nakatigulang dapat dili ta magdambok pag-ayo kay delikado kayo at atihon hinuod ta sa ato ang alta presyon. Yan sila pa ha. Okay na sakto tuon ang imuha nung pulding no nga kining dili kay ta magpatambok basta sakto na tas edad no. Sakto gina imuhang mga plano nung pulding. Ikaw Mr. Cheng. Ako ka nakakupahan na wala na problema na very good, very good. Abi no ato so once again akong gihapon timbayaon mo higala og may mudto ako mga classmates no mga kaparian. Of course, ang ako ang classmate sila si Padre Ubing Masyon dina sa isla sa Siquijor dapit sa may Larina ug ingon manusab si Padre Dami kanang Heramis no dire dapit sa may Himalalod ug ingon manusab si Padre Tonton Arnaiz dapit dire sa may kining gitawag og Batinggil. No, akong mga classmate din na sa Cebu no. Father Joey Belsinya, Father Father Joseph Anore, Father Monsignor Tingting Angkahas, no? Monsignor Kipling Agravante, Father Peter Necesario, Father Milton Medina, Father Rosdel Noel, si Father Omen Mahusay, no? O daghan pang uban, Father Milton Medina, Father Omen Mahusay, Father Rosdel Noel, Father Peter Necesario. Oh, kumusta na, no? Dahang hinaot punta nga anaag yun kamong tanan sa kapiskay sa kalawas akong mga kaklasmatean, no? Igo mo sa mga tuwa po nga timbayaon mga higala o mayong mudto ang ako ang gawiks din na sa may parokya sa Kalumbuyan, no? Sa kining San Isidro Parish din na sa may Kalumbuyan, no? Kumusta na gawiks, no? Ako ang kuan manghigala no. Ang ako ang gawiks din ha dapit sa may Kalumbuyan no si Father Christian Durango. Din sa isla po manghigala no. Monsignor Larry no, Monsignor Larry Katubig, Monsignor Monsignor Larry Katubig no, si Monsignor Amunduran ug daghan pa nga mga kauban nato din na Monsignor Carmelito Torres, ug nga manusab ato sila daghang kay sila din na Rani Colina no, mga kaigsuonan nato mga kaparian din na natural medyo rugged look ta karong mahigala kay mawalay tulog mahigala no. Ikaunom na guron ka adlaw nga higala sa ato ang pagnovena no. Ikaunom na ron ka adlaw so medyo sa ato panahon-hunaon mahigala medyo kuana kanang haggard na gamay. Pero pasalamat ko mahigala no kay sige na mo lamang yung kaulan pero kami diri sa ayong naka-experience sa gihapon jud big mind tempo kung mabuntag. Sa hapon medyo muulan-ulanon sa gabi pero pagkabuntag kaluoy Ginoo no kaghapon adlaw hinuon mga alas 2 pasado na ni kuan ni undang ang kuan kining ulan-ulan. Bueno, lipay ra sad ta mahigala no kay at least ang presensya sa Espiritu sa Ginoo nagauban gyud gihapon kanato kanunay. Hala no. May mudto na kanatong tanan. Unya ari kita sa atong saint of the day. Aboy na atong saint of the day mao si San Pedro Canisius no, Saint Peter Canisius. Natawo siya ni antong tuig 1565 no. Nya sa una mahigala nauso na pud ning gitawag nato sa English og deep penetrating agent no. May pagka-secret agent pud ni si kining Saint Peter Canisius kay nganuman wala pa magud sa unay mga email kinahanglan gyud nga ang mga importante kay mga document gikan sa Vatican ihatod gyud didto sa mga European bishops unya kalagmitan gyud
dunay mga kuan usahay mga kini ba kini may mga kuan usahay kini bang moambos sa salakyan gikan sa Roma paingon sa paingon sa mga European dioceses. So muna nga kinahanglan og dunay gyoy mudala niini nga kana bang undercover, kini si Saint Peter Canisius. So muna nga kini lagi si Saint Peter Canisius, mura ni siya og secret agent, he worked undercover, mura niya nahimo gisang santos kini si San Pedro Canisius. So karong adlaw ato nga hinumduman ang secret agent sa Vatican, si San Pedro Canisius. Okay, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonon ni ining kabuntuhon arita sa ato ang CBCP News, balitang simbahanon ni ining kabuntuhon. Cardinal Pablo Virgilio Vergara gisaulog ang misa uban sa mga pamilya sa mga nahimong biktima sa AGK or extrajudicial killings natong nakalabay or war on drugs natong nakalabay ang adlaw, didto kini pagahimua sa Chancery Office sa Diocese sa Caloocan. Balita mga higala gikan sa Vatican, 16 ka mga madre sa Discalced Carmelite, nga nahimong martir during the French Revolution, gikanonisahan, gitagaan sila og equivalent canonization. Kining 16 ka mga Discalced Carmelite. Nakuan ba ako? Third order ba ako sa Discalced Carmelite, dito sa Cebu. So muna nga martir in town po kini sila. Hala, Mayang hapon na kanatong tanan, mayang mudto na kanatong tanan, mga higala, ug padayon kita sa atong pagpangalagad. Hari na ta mga higala sa ato ang Catechism proper. Kabahin gyapon kini sa Holy Spirit. December 21, Rejoice. Ang atong title karon mga higala, Rejoice, you who are full of grace. Kabahin gyapon ni sa Espiritu Santo mga higala, Rejoice, you who are full of grace. Paglipay, ikaw nga napuno sa grasya. Si Mama Mary ang pinakabulahan nga ulay nga inahan sa Dios, mao ang katumanan sa plano sa anak ug sa espiritu sa anak ug sa espiritu pag-abot sa katumanan sa panahon, Sa ato pa si Mama Mary mao'y katumanan, sa mga plano sa anak ug sa espiritu. Sigon sa plano alang sa kaluwasan sa katawhan, si Mama Mary mo'y mahimong pinuy-anan sa anak diha sa iyang sabakan ug pinaagi niini ang espiritu sa Dios mupuyo uban kanato. Sa ato pa ang si Mama Mary mo'y magmabdos sa batang Hesus diha mismo sa iyang sabakan ug pinaagi niini ang espiritu sa Dios mupuyo sa uban kanato. Ug base niini ang simbahan nagtudlo sa maong kinaadman sa Dios nga naglakip kang Mama Mary. Kung atong basahon ang Book of Proverbs, chapter 8, verses 1 to 9, mao kini ang atong masabtan, Nga si Mama Mary, mao ang katumanan sa plano sa anak ug sa Espiritu Santo, nga pag-abot sa kapanahunan, matawo ang bata, gikan sa sabakan sa inahan, nga mao si Mama Mary, ug mao'y muluwas sa katawhan. Sa ito pa plano ng ginidaan. Pinaagi sa grasya, giandam sa Espiritu Santo si Mama Mary. Tungod niini, bisan tao lamang usab siya, sama kanato napuno siya sa grasya, Tungod lagi niining maong plano, napuno siya sa grasya. Tungod sa grasya sa Dios, gipanamkon siya nga walay buling sa sala ug nahimong pinakamapausanon sa tanang binuhat. Tama lang nga si Anghel Gabriel mutimbaya kaniya og daughter of Zion, anak sa Sion. Paglipay, mato ka ng kunatong basahon sa basahon ni Propeta Sophonias, mao ka na ang atong mabasa, Kapitulo 3, versikulo 14. Nahimo kining paagi sa pagpasalamat sa tanang katawhan sa Dios, ug kining tanan gihalad ni Mama Mary pinaagi sa iyang awit sa pagpasalamat, uban samahan anak ug Espiritu Santo. Klaro ha? Sa muna, Rejoice, you who are full of grace. Si Mama Mary ang pinakabulahan nga ulay nga inahan sa Dios, tungod kay nahilambigit man siya sa plano sa kaluwasan alang kanatong tanan. Ug pinaagi kaniya na tao ang batang Hesus nga mao'y muluwas kanato. Muna nga giingnan siya tungod kay siya man ang napili, giingnan siya ni Anghel Gabriel
babae, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Ug bisan tuod kung si ordinaryo nga babae si Mama Mary, nahimo siyang puno sa grasya. Oh, klaro? Hala, no? Padayon ta sa ato mga buhatonon. Kumusta naman ka? Kamuntanan din ha, no? Nang hinaot kung nahapit na gid ninyo makumpleto, no? Hapit na ninyo makumpleto ang ato nga pagdebosyon sa kanang 9 days of novena, no? Kompleto na ginhapit. Okay? Ana rin na tamang higala sa lain nga mga pangutana. Pader, nganong gitawag man nato ang mga pari ug father? Nga naa may nasulat sa Mateo kapitulo 23 bersikulo 9 nga dili gyud unta. No? Okay. Ang dumag ni ana atong mabasa sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto kapitulo 4 bersikulo 15. Kay bisan pa kun duna kamoy napulo kalibo ka mga magtutudlo diha kang Kristo, usa lamang ang inyong amahan. Kaysa inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus, nahimo ako nga inyong amahan, pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita nganha kaninyo. No? Sa ato pa si San Pablo mismo gitawag siyang amahan. Nganuman tungod kay nagdala man siya sa maayong balita ngadto sa mga tao. Maupod mi nga mga kapariano. Muna ang ato mga pari gitawag gyud nato og amahan tungod kay sama kang San Pablo gidala man usab namo ang maayong balita ngadto sa katawhan. Muna gitawag og amahan sa kalag. No? Sa Lucas kapitulo 16 bersikulo 4 busa misinggit siya ngadto kang Abraham, amahan, kaluyin taon ako. Ug ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnaw ng akong dila kay nagantos ako sa tumang kaini. No, sa ato pa katubitaw dato ba nga mapalabi-labihon ba, no? Nga matud pa wala gyud mutabang sa usa ka makinilimos nga Lazaro. Sa diha nga namatay ang maong dato, iyang gitawag si Abraham ug amahan. Sa ato pa, pwede ra di ay basta kay ikaw mo ay magdala sa ngadto sa katawhan. Magdala sa pulong sa Dios ngadto sa katawhan. Okay, no? Laing pagtulunan, laing pangutana. Padre, naa ba sa Biblia nga kung mag-ampo ta na ato na ning gi-discuss, no? Okay. So, ari kita sa laing mga pangutana. Padre, unsa man ning balaang tradisyon nga tinubdan sa usa sa mga nga tinubdan sa pagtulunan Katoliko, no? Kining sacred tradition or holy tradition, mao kini ang gitudlo sa mga nahauna kanato sa pagtuo sama sa gitudlo sa mga apostoles, ng mga apostolic father ug daghan panguban. Kani ko natong basahon sa ikaduhang sulat ni San Pablo nga sa Thessalonica, siya nagkanayon, kapitulo 2 bersikulo 15. Therefore, brothers, stand firm and hold fast to the teachings we passed on to you, whatever, either by word of mouth or by letter. No, sa ito pa, therefore, brothers, stand firm and hold fast to the teachings we passed on to you, whether by word of mouth or by kining letter. No, sa ito pa, word of mouth, mao kana ang mga oral tradition, no, nga gitudlo kanato o kana pong gitawag nato og Biblia, mao pud na siya gitawag nato written tradition. No? Of course, ang mga relihiyon wala sila niini tungod kay wala man sila may historical basis ang ilang pagtuo. Ang tanan binase sa man sa Biblia, unlike kita nga naa ang kikitay apostolic tradition. No, klaro. Hala, no? Proverbs. Laing pangutana sa usa ka awit. Pero nganong mangluhod man ta panahon sa konsegrasyon. Okay, no? Kung atong basahon sa Salmo 95 bersikulo 6, dali kamo mangyukbo kita ug mosimba kaniya, mangluhod kita atubangan sa Ginoo. Uy, naamaday nang mangluhod ta, no? Sa Roma, kay ang kasulatan nag-ingon, tungod kay buhi ako, nag-ingon ang Ginoo, muluhod ang tanan sa akong atubangan ug ang tanan magdayeg sa Dios. Muna, no? Sa Lucas kapitulo 22 bersikulo 19, unya gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios, unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nag-ingon, mao kining akong lawas nga gihatag alang kaninyo, buhatan ninyo kini agi ug paghandom kanako. So mao man usab sa iyang dugo. Ato kanang mabasa
sa Mateo 26 kapitulo 28. Sa ito pa, kining gikonsigrahan nga pan ug bino mao day kini ang lawas ug dugo katong Ginoong Jesucristo. O nya kun atong basahon sa mga salmo, dali kamo mangyukbo kita ug musimba kaniya, mangluhod kita atubangan sa Dios, sa atubangan sa Ginoo. Sa ato pa, kung anaa day kita atubangan sa gikonsigrahan nga pan ug bino, samara nga na kita atubangan sa Dios. O kata man kita atubangan sa Ginoo, muyukbo kita o manluhod. Kaya kung sa New Testament po, mao po kini ang atong mabasa, no? Kaya ang kasulatan nag-ingon nga tungod kay buhi ako, nag-ingon ang Ginoo, muluhod ang tanan sa akong atubangan ug ang tanan magdayeg sa Dios. Okay. No, padayon ta, another question. Pada naay nangutana ngano nga ang tanang Katoliko nga kon mag-ampo ta ano na siya na kining kandila na ato na ni nga natubag ning pangutanaha. Lain pangutana pada unsa man unsa man ang pulo nga Halloween o ngano man nga ato man ang gisaulog. Kining Halloween mo kini usa kini ka pinulungan nga dili atua, no? Lurag Latin siguro kini, no? Halloween, All Hallows Eve. Nga sa ato pa gabi sa tanan nga mga santos, All Hallows Eve. No? Sa uban nga gi-celebrate kini October 31, pero diri sa ato November 2, All Hallows Day. No? Matud pa usa kini kaniadto nga pagan costume, no? Costume, no? Ni anang gabi una musuroy ang mga daotang espiritu multo wala ang sigbin dili kayo nga mao pero aron nila unsaon magsulob pod ka og mga ana aron magtuo sila nga pareho sila nga doon na di ay mga tradisyon mga nagtudlo nga sa October 31 manuroy ang mga panulay muna nga kung musuroy pong ka kinahanglang magsulob ka o kanang costume pod sa panulay aron dili ra ka unsaon kay magtuo man sila nga panulay mo ka. Mo din na simple ra po kayo, no? Mga pagano ba. Mura po din na, no? Sa Halloween 1745 Christian origin, All Saints Eve o a day set aside for martyrs, designed to directly challenge a pagan celebration of the day. Kristohanon ang paganong ritual, no? Ato pa kini di ang ato ang All Hallows Eve or All Saints Day, ato kini gial kontra, no? Ang atong gial kontra sa kustombre sa mga pagano na kanang gagibuuna gabi sa tanan nga mga panulay. Atong gial kontrahan. Gihimo nato ang gabi sa tanan nga mga santos. Ato pa atong gitumbasan ba. Okay? Pada tinuod ba nga prisuhan mas daghang Katoliko sa laing relihiyon? No, syempre, tungod kay mas daghan man gyud tang Katoliko sa atong nasod, no? Pila gud ta ka porsyentong Katoliko sa nasod? 85% gud ta, no? Katoliko man ang mas daghan, so we are supposed to be the third largest population. No? First is Brazil and Mexico. Ang pinakadaghang Katoliko ang Brazil, ang ikaduha ang Mexico o kita mo ikatulo. So muna nga natural na lang nga sa atong mga prisuhan daghan pong Katoliko. Tinuod man gina na Katoliko kay kita may pinakadaghan. Padre, sa among community na kay Madomingo di rami mo simba kay mo kuan rami og prayer meeting at Diyos. Ayaw mo na dili na mao, no? Dili nimo walay pagampo nga ikapuli nato sa Santos nga misa. Na walay ikapuli. Dili pwede nga ang Santos nga misa pulihan og prayer meeting. Di na pwede, no? No other prayer nga mas taas ba o malabaw pa kaysa Santos nga misa tungod kay ang misa ang mismong atong gihalad ang lawas ug dugo man ni Kristo. No, klaro na ha. Dili na lang unta kita kutob ha. Ako lang gihapon kini ang ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Cab. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.